Gihisgutan karon sa Ginoo ang kinaiya sa tao nga tinuod gyud nga nagampo. Lingya imong tupad ing na tininuod ning imong ampo. Ingna ba imong tupad na tininuod ni? Kay dili di ay o kana bang automatic nga tungod lang kay nisimba ta nya atong gisunod ang balaod sa simbahan, unsaon pagsimba, unsaon paghalad, nga ang Ginoo malipay na nato. Duna di ay importante kayong requirement niya og siya ra gyud makakita niini. Ang Ginoo ra makakita, di kay ni makita nato og unsa man na ang mapaubsanon nga kasing-kasing. Gilain na sang lingi sa imong tupad ing na unsa man ka, pagarbuhon o mapaubsanon. Ing na ba na pagarbuhon ka o mapaubsanon? Na may daghan nato nga nagsigig simba, sige paganig misa, gawali man gayron. Nubuutan kay gnaong atong tan-awon kay hapit tanang obligasyon sa simbahan gituman, hasta ang pagpuasa, hasta ang paghatag og tithing. Now, sa una sa ila, istrikto makailangan 10% yun sa tanan nimong income. Lipay ang kay pari ana kung naagi 10% kay kasagaran aning nanimba, ambot kaabot pa kag 10% inyong gihatag. Tan-aw nako gamay kayo gyud, murag pinakadako 5% siguro. Di ba? Pila may 10% sa 500 pesos? Ha? Di mo kay ba? Pila? 50. Oh, 50. Nga pila ka buok dinhi ang mo earn og 500 pesos ang semana nga mohatag og 50. Unya, pila may 10% sa 3,000? Ha? 300. Pila man kabuok ninyo dinhi nga kada semana mo earn og 3,000 nga mohatag og 300? Oy, 100, 50, 20. Unya ron kung negosyante ka, mo income kag tag 10,000 ang semana, pila man tay imong ihogs kolekta? 1,000. Pila man kabuok dinhi ang nag-income og 10,000 ang semana nga muhog yun og kada semana 1,000? Oh, og dili mag-birthday, di gyud mohog og kuan. Wedding anniversary, ana, hog anang dako-dako. Kausa-usa ka tuig. Ana. Unya ron kung nag-income kag 100,000, pila may imong ihogs kolekta? 10,000. Kinsa ninyo dinhi ang nakahog nag 10,000 sa kolekta? Wow, oy. Unyag nag-income kag 1 billion sa flood control. Gauwan na rabasad. Pila may imong ihogs kolekta? Ha? Oh, so da. Mina ko makuyapan siguro pari na imuhog og 100 million ay. Human na gyud untang atong tanang project dinhi. Din ajud ko mamaligyag slot. Og naa mo anang batasana. Igo na ba na nga makalipay sa Ginoo? Tingali makalipay sa Ginoo. Pero kung imo nang gibuhat aron lang pagpakita nga kamao jud kang mutuman og balaod, nya musugod dayong kag panaway adtong dili makatuman. Musugod dayong kag tamay adtong uban nga way simba-simba, sige lang tungit, sige lag inom, sige lag suyop, manaway na kaato. Musigi kag simba, unya magsigi din kag panaway sa imong bana nga nagsigi lag inom, way simba-simba, nganlan panimog yawa panuay. Sige kag simba, sugod kag panaway, magkusmod imong naong, magtan-aw sa imong ugangan nga gasigig libak nimo. Way kapuslanan ang imong pagsimba. Ah, ha? Sige kag simba, nya sige sa kag pakulor ana imong buhok, sige kag kiskis ana imong kilay, sige kag inom ana mga pills, ana palaygit pa ka. Way kapuslanan. Kay unsa man di ang kinaiya sa mapaubsanon nga tao? Sama ni San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa, giisip niya nga ang kabubuton sa Dios mao gyoy iyang tawgon og ganti. Ug unsa may kabubuton sa Dios ngadto niya? Nga sa iyang pagsangyaw, prisuhon siya. Kamo, malipay mong prisuhon. Oh, tanawa, mga yawanon gyud ta. Si San Pablo, giisip niyang kalipay, part sa iyang misyon og katumanan gani sa iyang misyon nga gipriso siya. Unya kay giskedyulan naman siya kanus-a siya patyon. Naputlan siya sa iyang liog. Nisuwat siya aning second letter niya ni Timothy, chapter 4. Nindot kay niyang pagkasuwat. Tanawa ha? Giunsa niya pagsuwat? Naminaw ba mo first reading? Out. First reading, second reading, ningon siya, "Bahin kanako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo. Panahon na nga mobiya ako niining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba og natapos ko gayod kini. Giampingan ko ang akong pagtuo." Pasabot, nituo gyapon siya nga kini premyo nis Ginoo nako nga putlan ako sa liog. Oh. "Og karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan." Sindan gana hasta ang iyang kasakit og kamatayon giisip niya kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlawa iganti kanako sa Ginoo, ang matarong nga maghuhukom, og dili kanako lamang kundili sa tanan gayod nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Kani di ay mo'y kinaiyas mapaubsanon, kana bang ang kalipay ug ang kasakit imo gyung ipasalamat sa Ginoo. No? Ye, lingi ay mong tupad. Ing na nagpasalamat kong nagkatupad taglingkod. Ibaw man kung wa ka kauyon anang gipalingkod ka diha. Ya, salamat nga ni ata dinhi palingkura nga way ludhanan. Na no? Nakit kinirong tuhod nato i-konsekresyon. Ano ba? Kinsa dinhing mga asawaha nga nagsigig yung pasalamat sa Ginoo kada adlaw ikakita ninyo nga buhi pang inyong bana? Taas ang kamot. No, naay mga tulo ka buok. Ang uban nagsige nagpangandoy kanus ama ni mamatay. Okay, mga wa mo hiayon, sige magsimba-simba. Kinsa mang mga banaha dinhi ang nagsigig pasalamat nga ang inyong asawa buhi pa, nya yaw-yawan pag gyud kaayo? Taas ang kamot. Ah, na. Duha ra sad ka buok ang bana. So majority di kadawat. Pangutan ako, eh, napadir, nakapasalamat ka sa halin nimo sa slot. Di ka na, eh, naka na. Uy, nagpasalamat ko eh. Ah, gamaya sa salin. Oy. Naagi pakapin pagmahay ba. Oh, pero sagdi lang. Ah, sige ha, mo report na ko ninyo. Pasalamat sad mo nga naay namalit. Bisag ikaw gud wa ka kapalit, pero at least naay namalit. Oh, ang atong halin sa atong Grace niabot na og 77,323 ka slots, naapay 622,677 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot ra gyud ni. Naay 70 slot challenge para atong arang-arangan pagkabutang, tag 7,000 ni siya. Niabot na sag 244 ang atong nadawat nga challenges sa Grace. Ang atong PPSC, katong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, niabot ng atong halin, mao man ni atong gigamit sa pagsigig himog improvements dinhi sa atong simbahan og mga repairs. Niabot ng atong halin og 45,213 ka slots, napay 54,787 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Unya, naa ni 162 slot challenge nga tag 16,200 per challenge, 102 na sad ang atong nadawat. Ambot og ang atong IT naka-prepare ba? Ako mo tong giingnan, ako lang testingan og naabay ipakita. Atong ipakita og unsa nay naabot aning atong 45,213 ka slots. Aside sa makita ninyo dinhi sa sulod, niya nay heli fans, niya nay mga TV, niya sa gawas sa palibot nato ang before and after naa ba dong? O mo na ang atong before. Pag abot namo dire, mao na siya ang naong sa atong palibot sa simbahan. Kita mo sa atong simbahan? Oh. Nya mo na siya ang after. Oh, tanawa, di ba? Mura mo nagdagat. Mura og kanang kuano, murag dagat nga nanay kuan. So mura na siya og kuan, Plaza Independencia. Naanas loyo simbahan. Anha diha mag-concert ang Sweet Notes pohon. Nya ang atong palibot simbahan, oh tanawa, di ba, limpyo-limpyo na. Oh, mura na siya in town. Atong pakpakan oy ang namalit og slots. Niya na ato pa na ang atong kusina, dili na muto, di na magsagol ang uwan og ang sabaw sa inununan. Niya didto sa kanisan kuan, kaning atong CR, ato na sang naatupan, atong gi-repair. Kay sa una ang atong CR murag class D man to siya, class D. Karon mahimo na ng class B. Nya pohon og magsige gyud mo palit og slot diha dapita sa pikas tungod anang atong kampanaryo, maghimo ta diha og class A nga CR. Kanang inigsod nimo siya nay mo ablis pultahan. Iniglingkod nimo wa na siya nay mo trabaho sa tanan. Ano, automatic karon igsunod nimong barog di nakakagawa sa CR. Class A na siya. O, posible ay. O, sige, mao na na atong improvement tungod na sa inyong mapaubsanong pagsigig palit og slot. Nya sa ato sang DPR katong itabang nato sa mga katong mo adto sa kana ganing naigo sa earthquake sa Northern Cebu, niabot ng atong halin og 13,261 ka slots. Unya ang atong na-spend 8,773 ka slots. Napataroy available nga balanse nga ighatag pa nato nga 4,488 ka slots nga tag 100 pesos per slot, equivalent ni 448,000 pesos. So og madako-dako na ni, moabot na sa nig mga sobra mga 600 or 800,000 ato na sa ning ihatag ngadto. Round to, round to na ni. Nya ang atong tagaan kadtong labing kuan gyud, labing lisod kay kadtong round 1 nato 16 ka parokya ang atong gipaambitan tos Northern Cebu. Inigbalik nato dili na ti kaabot og 16, pilion nato tong labing uyamot gyud. Na identified naman namo ang labing uyamot og labing nanginahanglan. Salamat kaayo. Unya naa tay report sa ato dinhing financial report for this month or for the month of September. Bunga gyapon ni. Mao na ni ang total nga kwartang nisod sa atong parokya, donation, slots og kolekta. Beginning balance, 2,245,188 pesos. Ang total cash receipts nato for the month of September is 7,436,686 pesos and 64 centavos. Ang total cash disbursements pod nato niabot sa 7,239,293 pesos and 15 centavos. So ang atong ending balance as of September 30 is 2,442,581 pesos and 49 centavos. Ah, pakpak na yun. Salamat. Nya, andam pa mong mutabang sa atong parokya. Andam pa mong muhatag sa inyong dili 10%, 100%. Kay di na ra ba na 10% ang gipangayo ni Kristo, 100% ang tanan gyud. Pasabot, love offering, bunga sa gugma. Mao na, bunga sa gugma, higugmaon nato ang ato mga igsuong nangamatay karong pagsaulog sa All Saints Day, All Souls Day, na atay pasuga sa lubong. Oh, nagsige na tagdawat karon og katong pasug-an ninyo ang lubong sa inyong mahal sa kinabuhi. Na adyas gawas, murag na ilamisa dihang mudawat sa pagpasuga na asa sa atong opisina, tag 400 pesos. Makatabang ni sa pagampo para sa nangamatay kay usa man na siya kapag ampo, murag atong gisug-an kay ato nang giampo for 3 days, October 31 to November 2. Ang atong pagampo, kada siga sa suga nag-ingon ta, "Kahayag nga way pagkapalong, magdan-ag unta kaniya o Ginoo." Mo na atong murabag meaning anang pagpasuga. Mao man sa nay meaning sa pagdagkot ninyo kandila, equivalent ana ang pagpasuga. So individual gid na nga pagampo, dili na kopya-kopya nga nasugaan mang pikas lubong, duol ra mang amo, kana mao na na siya. Ayaw, naam sa kay imong kaugalingong ampo kato para to sa tos iyang minahal. Unya, pamisa sad sa mga kalag. So available na sad ato mga sobre pamisa sa mga kalag. Ato na nang gipasuroy ngadto sa mga houses sa kada chapel. Ang mga chapel leaders maoy mo suroy ni ana. Apil na sad ang pagpasuga. Ang deadline nato sa pagpasuga di ay ang atong pagdawat karon rang October 30 para ma-install na nato kay sugdon man siyag pasiga October 31. So karon panguan na mo katong gustong inyong pasugan. Unya, nag-adjust pud ta sa atong kaning pamaagi, labi na sa bayronon og mga pamaagi didto sa atong Catholic Cemetery. Sa ato bang Catholic Cemetery. Una, ato lang nang i-post didto og ato sa nang i-announce dinhi, i-post nato from time to time, pero mao lang ni ang summary: ang pagpalubong sa nitso, doon na nay kausaban sa bayronon. Ato ala niya sa opisina o pa man to nako ma-determine ang official gyud. Sa ato sang bone chamber na nasay kausaban sa bayronon. Ang ato ng bayronon, dili na kadtong ingon bag-o ning nitso o nya kani na nagamit na, di na na mo'y atong basihanan. Ang basihanan na ang comfort. Comfort. Hay may komportable nga nitso, ang dias ubos o tuas babaw? Para ninyo ba nga ilubong ninyo inyong minahal, hay may ganahan ninyo, ang dapit sa ubos o babaw? Oh, kana gyud mahikap nato. So ang unang duha ka nitso, kay upat man na kasapaw, ang ikatulo kabutono na na nimo, pero kanang duha kasapaw kutob gyud na sa imong naong sa normal nga height sa Pilipino. Nya kadtong ikaupat, mutungtong na kaadtog hagdan, peligro na kang matuwad. So ha, ang komportable mao'y mahal. Ang katong di na kayo komportable mao'y barato. Oh, ana na. Mao sa didto sa atong bone chamber, pito na kasapaw. So ang dias ubos, kutob sa imong naong, mahal-mahal. Ang tuas babaw, Mao to'y minus og presyo. Tanawa lang niya niyo didto, ha? Unya mopahinomdom ko, bunga sa atong pagkamapaubsanon ang pagkamaalagaron. Ug unsa may atong ialagad? Kani yung prinsipyo nga Trust Cebu. Ug unsa man ang Trust Cebu? T, transparency. Di na ta magsigig pamakak. R, religiosity. Sundo nato ang atong gituohan ug atong palambuon ang mga pag-ampo sa atong relihiyon. U, unity. Mo bati ta sa atong tibuok parokya ug tibuok simbahan. Ang S, service. Di na ta magsigig sugo, mag-alagaray ta. Ana, no? Ang T, technology. Gamito nato ang mga teknolohiya. Mao ning naa ta roy live streaming, naa tay mga YouTube, naa tay social media, naa ta aning mga helipans, TV ug uban pang technology, mga modern nga kahimanan. Ang Cebu, ang C, clean. Mao nang nihangyo ang atong LGU, manglimpyo ta, isegregate nato ang basura kay mao na sanay meaning sa sunod nga letter, ang E, economizing. Ang malata ibalik sa yuta, ang plastic ibalik sa asa man adtos factory, galingon na siya. Kung naa mo'y mga plastic sa inyo, i-deliver na dinhi sa simbahan. Naa ko anay kaila nga mukuha sa tanang plastic nga ilang galingon og himuon nilang plyboard. Kana bang magamit nga kuan ba? Kanang dagko nga board nga ibongbong, isalog. Oh, nana. Naa ko'y kaila ana. Nanay kompanya nga mogdawat ana og namaligya na ron sila mga plyboard nga dagko kayong kuan nya, baga kay perting lig-on na. Waterproof gikas mga plastic. Ay, remit na nyo din eh. Sa pila pa na ka-truck. Haron di na ninyo ilabay. Ha? Nya diha tong basura na nanay segregation, malata o di malata. Sunda lang na ninyo. Kami sa dinhi maningkamot ni nga ang malata ibalik na mo siyuta. Ilubong lang na siyuta, mahimo ng fertilizer, economizing. Unya ang B, beautiful. Di na manimaho nga atong palibot. Singuha kuno ng imong tupad. Singuha ba? Nanimaho wa? Basig hapit na na malata. Ana, di na ta beautiful and useful. Magamit na to. Dili kay maghimo siyang basura. Magamit, useful. Kay kanang malata sama na mga kanon, mga dahon ug uban pa, papel, ug ato na nang ibutang sa yuta, ikahimo anang fertilizer, useful na. Pero inyo nang ilabay, saman, pollution na, useful. Ang plastic sad kung atong galingon, himuon atong mga construction materials, useful na. Pero gisige na tog labay, pollution na siya. No?